Unsa naman yung dalana dire nga. Lapok dong kayo. Uy. Uy. Boss, may buntag. Uy, mayong buntag pod. Kinsa man ka? Hehe, kaneng lapok kayong dalan ninyo dire no? Gani. Tiliging danluga. Oh no. Mao gani boss nga nisoroy ko dire ano kay akong gitan-aw mga kahimtang dire sa inyong dalan ba. Danlog gid ay. Lain pa ato, wala kakailas ako ah. Nah, wala biya boss. Kinsa man day ka? Kaneng boss, wala kakailas ko ah. Ako ang inyong maabot diri nga konsihal. Maong na ako diri kay akong gitan-aw ang kahimtang diri sa inyong dalan. Medyo apiki gyud. Aw. Mao ba? Ikaw day konsehal dire. Mayo noon. Nga imong gisurvey among dalan. Grabe ka, lapok. Lagi. Perting di suda gyud pud dalana. Porbida ang disura. Oh, mga tao diha slide sa kadanlog. Lagi kons. Samot ng ting ulan. Mubaha man na diha. Dili maagian. Mao ba? Kining unsa man ito pangalan nimo? Ako. Si Miloy ko, kons. Mao ba? Kining Miloy. Ako naman yung nakita ang kahimtang nyo dire ano. Isip ako ang inyong moabot nga konsehal dire. Once nga ako inyong ibutang dia sa pagserbisyo sa katawhan. Akong isalig dia kanimo Miloy. Nga kining inyong dalan dire kabalaka. Ako ning simintohon paingon sa imong balay. Tinuod na Miloy. Ako ning simintohon inyong dalan dire kung ako inyong butaran. Isa pa. Diba, di man na magyan yung dalan niya kay ingon pa nimo nga kung panahon mo ulan kanin yung dalan niya di magyan kay kuno mubaha. Kung ako inyong ibutang diha sa pagserbisyo akong isalig diha kanimo kaninyo dire katawhan nga kung panahon mo baha diha di na mo maglisod butangan tanig barko dire para panahon umulan makalapos-lapos mo makapamalingki mo dito sa tuang lungsod kana matuman na kung inyo akong butaran. Bitaw Miloy, pwede ko makapangutana diyan nimo? Unsa may imuhang trabaho karon? Na ako kons tambay lagi. Wala ko'y trabaho. Mangita pa kog trabaho unon ani. Amo ba? Pues, Miloy. Kung ako imong butaran isip inyohang konsehal diri sa tong lungsod. Ikaw na kay trabaho. Kung mahitabo manggaling na Miloy nga ako mudaog. Ikaw na kay trabaho. Kuhaon ti kag tigbantay CR terminal. Nge. Nya unsa man Miloy, okay ka na nga trabaho. Basta inumdumi Miloy number 0 sa baluta Pabloy inyong maduulan kung inyo kong makitaan. Nya unsa man atus ako. Inumdumi ka ha. Maabot nga leksyon. Nya amping ato ning pasiminto inyong dalan. Paano mo'y problema? Namoy barko. Paano mo'y problema? Matay. Nalabuan man akong ka burrito na itong konsihala. Butbot ni mo kons.